Human sa Argao, mga kaigsunan, adto ta sa Dalagete. Sementeryo ni sa una. Kining desloyo mo na gingan lag usaryom. Ani dinhi ang maglubong, mo sulod sila diha, mo tan-aw sila diha. Na may gipangbutang diha nga mga skeleton bitaw sa taon. Naay mga Bunsenberg diha, na atong mga prominenteng tao nga naglubong. Nya naa say mga pugdugay na kayo mga pare. Kanas Father Sarmiento, usama na siya ka Pilipino, taga Karkar na siya. Siya may first Filipino pares tres dinhi. Doon na sila iminteryo daplin sa dalan, ang Catholic Cemetery, nga gitukod niya itong 1867. Makita kini sa gateway nga doon ay arko, sa ibabaw nga doon ay date 1867. Now, sa sulod sa minteryo sa Dalagete, mga kaigsuunan, makita usab ang usa ka karaan nga mortuaryo. Medyo natabunan kini gamay sa usa ka moderno nga structure. Pan maklaro gihapon nga coral stone kini nga material. Ang sauna na siya gingan na siya kanang mortuaryo. Unya sa pagkaroon mo ni chapel. Ang giplano kita na sa Parish Council, after nga ma-expired ng nabilin bitaw remaining 7 ka lubong, tumunin yung chapel. Karon ato ta, mga kaigsuunan, sa Buloon kay unique sad ang gitawag nga Campo Santo sa Buloon. Naata karon diri sa kuan kanang karaang sementeryo sa Buloon. Naagi siya makita nato na siya sa tapad gyud sa amo ang main church. Pag panahon sa mga katsila, ari gyud diri panglubong ang amo ang mga karaang Buloanon. 1700s up to late 1700s, gitugot ang paglubong sa mga patay, tapad o atubangan sa mga karaang simbahan. Busa dili kalimod nga daghang mga kasimbahanan nga kumukalot ang mga tao, magkahot og kural, magkahot og poste, dunay mga bukog mo gawas. After ana, gi-require na sa balaod sa ordinansa sa gikan sa Espanya nga 1 kilometer away dapat ang mga minteryo. Katong minteryo sa Dalagete, sa Argao, sa Cebu nga mao to siya mga fulfillment sa balaod. Apan kining sa Buloon, naapa iyang Campo Santo na preserve. Ang iyang arko dunay kamatayan si Calavera. Unya gilinyahan kini og mga bungo. Paduna lang nasaag diri nga modern nga pantheon nga I think dunay plano ang mismo nga parokya nga hinahinayon siya kuha para dili siya mo bara sa otherwise Spanish period nga scenery sa Campo Santo sa Buloon. 1940s, hunong ang operasyon niya isip sementeryo sa mga Buloanon. Napod sila gibuhat sa kilid ani niya nga kuan kanang mga way of the cross. Even karon makita pa nato ang cobblestone niya nga agianan. Ug moadto ka mga kaigsuonan sa Uslob, dunay parte diha nga wala masunog niya atong 1957 nga sunog o sunog niya atong 2008. Mao kana ang ilang prayer room karon. Prayer room kana pero kaniadto kapilya mortuaryo na ana gyapon ihaya ang patay maghuwat sa pare nga moabot sa simbahan. Ana ang haya pagabuhaton. Apan niya karaang retrato niya sa dihang kapilya mortuaryo pa siya. Daghan pang mga minteryo o mga lubnganan sa panahon sa katsila nga ani pa sa Sugbo, mga kaigsuonan. Sa Bugo, for example, sa previous episode, gisulti na nga lain-lain ang minteryo dito na ay sa Insik, na ay sa mga protestante o sa panahon sa katsila. Gitawag ni siya og Old Corazon kung karaang Corazon. Ako na ibakan sa mga katiguangan, natukod ni siya minteryo before World War II. Dahil nahimutang dapita ang minteryo sa founder sa Bugo. Gitawag mo siya founder kaya siya may una nga mayor sa Bugo o siya po may unang Cebuano senator. Muna siya si Don Pedro Rodriguez. Kanya naasa diri ang atong pinakakaraan nga mausoleum, kaning Baldwin's Mausoleum in which Baroque style nga lahi ka gini siya kay more siya na ginasara nga yan style. Apan kumadto ka sa Toledo, doon na sila karaang Spanish period nga minteryo. Paril na lang ang nangahibilin karon. Naani sa compound sa Department of Agriculture sa Toledo City. Dugay na ni siyang
giabandon nga menteryo, wa nay mga panteon na bilin. Og mobalik ta sa dakbayan sa Subo mga kaigsuonan, doon na pay lain nga menteryo nga Spanish period pagyud ang iyang mga koral. Kana ang Sakarita Pansa, retrato ni Tomas Chong Osmeña nga iyang gikuha aerial view in the 1950s, halos wala pa kanay sulod kaniadto. Karon puno na kayo. Doon na pay lain pagyud nga Spanish period nga cemetery sa dakbayan sa Sugbo. Mao kana ang menteryo sa Calamba. Ug pareho sa Cebu nga, doon na sa Che Gate, makita na to. And other than the gate and the Spanish period walls, doon ay dome ang iyang kapilya, mortuaryo. Angay natong subayon ang lubnganan sa mga veterano sa Katipunan nga Revolusyon, sa gubat sa mga Amerikano batok sa Pilipino, o sa World War II. Naa ka na makita karon sa Labangon. Pan makita nimo, lain-lain ang mga lubong diri. Niya mga tiles na nga modern, niya sa mga karaan sa una. Kung sundalo ka sa Yusafe sa World War II, mamatay gani ka, hangtod karon padadaan ka og tombstone nga puti nga nay marka sa imong ngalan ug imong ranggo. Uniform na siya all over the world. Sa dili pa ta mo tapos diay mga kaigsuonan, angay na to may bawaan. Kaya sa wapang Katsila, wapang Amerikano, ang mga Pilipino, doon na nay mga lubnganan. Dili lang sama ni ining kang Doña Pepa nga dako kaayo. Sa atong mga pagkalot-kalot, in fact, sa Bulhoon o sa San Remigio, nakita nato mga nagkalain-laing mga lubong. Kalain-lain nga period usara ka site. Klaro nga ang Subuanon naghigugma og nagmahal sa iyang mga nipanaw na. Mainani man o diretso laglubong sa yuta, puston lang og banig sa wala pa moabot ang mga Katsila. Klaro kayo nga babae ang gilubong una gid dinhi. Mao na si Doña Pepang gihiluna og anghel. Anak siya ni katong datong insik nga si Nicasio Chong Veloso. In our previous episode on the Chinese heritage in Cebu, we said that the source of the wealth ni Don Sergio Osmeña came from the Chong Velosos. And you can see it in this mausoleum. Klaro kayo, gigastuan gyud kini. Manginaot ta nga magpadayon ang programa sa Cebu City Government nga i-convert ni siya into a park nga naagyapon ang mga lubong nga importante kaayo ug ang artistry of pre-war or American colonial and Spanish period nga mga klase sa paglubong o design sa mga panteon. Niabot na kita mga kaigsuunan sa katapusang bahin niining atong hamubong pasundayag. Kabahin sa Halloween dinhi sa programa nga Kabilin. Hinaut unta, doon na kita nakatuan niining atong pasundayag karon. Doon na kamoy mga pangutana o mga sugyot. Send us an email or like us on Facebook. Kininausab ang inyong host, si Jojo Bersales. Ipadayon ang pagtipig sa atong Kabilin.